Ginoo, ako imo man dinha sa sinugdanan. Wala ka magmakulang. Gigiyahan o giandam uban ni San Francisco Javier, patron o panig-ingnan. Diha sa pagpakailap sa Diyos no kaluwasan. Aban! Agay! Aban! Atong hinumduman, kabahin kitang tanan, niining misyon sa simbahan. Mapapari, relihiyoso, ulay kuman. Atong katungdanan ang pagsangyaw sa maayong balita sa katawhan. Busa, higugmaon ta ang santos na Eucharistia, imamaton ta iyang buhing presensya nga masinati sa pan ug sa bino, timaan sa paglaom sa iyang mahigugmaong pagsakripisyo.